Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Anaa sa 90 ka mga balay ang gilamoy sa kalayo sa Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City. Problema sa linya sa kuryente, usa sa mga ginatutukang hinungdan sa sunog. Nakaalerto si James Paulo Yap. Pasado alas 3 sa hapon adlong Domingo, kalit nga miulbo ang dakong sunog sa sitio Little Cebu, Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City. Sa cellphone video nga kuha ni Mars Mandang, makita ang dakong kalayo ug itom nga bugwak sa aso samtang ginalamoy ang kabalayan sa lugar. Tungod sa kadako sa sunog, gisaka sa BFP sa ikaupat nga alarma ang sunog. Tungod dikit-dikit ug gama lang sab sa light materials ang mga balay sa lugar. Sumala sa usa sa mga nasunugan, paspas ko ang pagkailap sa kalayo. Di na ako penetrate sa sulod kay ang kalayo to sa second floor. Tabok na. Makaagi ka kung kursunada ka pero kung dara sa imo di na kakabalik. Gituuhan nilang nagsumikad ang kalayo sa panimalay sa pamilyang Galyardo kinsa wala matud pay tao ni adtong tungura. Sigon sa BFP, nga padayon pa nilang ginakuhaan og salaysay ang tag-iya sa maong balay. Kanipod si Fernando Gallardo, gikan ni nag-duty alas 6 sa buntag pag-in, dayon ni uli siya by alas 11 sa udto. Unya, mga roughly more or less wala pa magto, nibalik na po siya duty. Usa kuno ang anggulo sa problema sa kuryente, ang ginalantaw sa kabumbiruhan nga mao'y hinungdan sa sunog. Wala gyapon nato giwala kung labay nagluto. Pero dako gyud porsyento pod na kung dili siya intentional, most probably sir dito kita sa electrical. Paguman sa dakong sunog, kagahapong adlaw dinhi sa sitio Little Cebu sa Barangay Lapasan mga kapuso, ingunaani na lamang ang nahabilin sa mga 90 kabalay dinhi sa maong lugar o ang pipila kanila igo na lamang sa pagsalbar sa mga gamit nga mamahimo pa nilang mapuslan. Apan taliwala sa dakong bulog sa kalayo kagahapong adlaw, nagpabilin gyapong ligdong kining usa ka balay nga nahimutang tunga-tunga mismo sa fire scene nga gama lang sa light materials. Mubok ang kuno siya nga balay, ang kasagaran balay dili tagas, ang kalayo na sa ibabaw tanan. Anaa sa 90 ka mga balay ang nasunog kung asa apektado ang kapin 190 ka magbanay. Sagad kanila, temporaryong nagpuyo sa covered court sa Barangay Lapasan. Gibana-bana ang mukabat sab sa 1.7 million pesos ang danyo sa sunog. Padayon pa ang investigasyon sa BFP. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.